Yo mga men, apo to sa balay. Tulgo na kay ko. Okay, mga kadoy. Aman, ay gibutang dire. Manamik pangape. Pasi na meron kay magluto mig pamahaw. Umano kog pamahaw. Layas na pug ko. Pero puloy kapatagan na ni. Maghanap buhay na po, deliver. Pait kining kuanoy. Pait kining ipakatao tang pobre. Kamot kita nga makasapi para lang na pakaon na tuwang pamilya. May akong line of conron work. Dira kita ba? Kamot nagkuha pa mig ka ng tanglad o sangig para sagol sa tinulaw niya. Tula ta kay para usgan aron dili ta katulgon biyahe. So manturmi, ha? Bye. Mga men, pakiton mo na ako sa kong armas ha. Kore gahimo ane. Kining bagbag ane. Porpunig. Kana sa among negosyo ba nga ukay-ukay nakita na ko dito. Ako ra pong gamit i-suklan ko. Kuna kong armas na ko'y Armalite na po ko'y BB Armalite. So kabuok. Hit-on na ko since na kay muna ko ang BB Armalite. So baga 45 lang siguro na yun. 4-5. Oh, wala siya ako. Armas. Ha? Kining kuptanan gikan ni sa pangsolda ba? Tanan lupa. Akong gigamit. Bingi mo na kong kuan. Ano siya? Akong tara ko Armalite. Kini stick ni sa kuan. Akong putolan kini sa stick sa po. Ako Armalite. Ito muna ako sa kong armas. Lumato na kay ito pa, nakaupo ko sa'yo. Bye! Yo mga men, ako to sa balay. Tulog na kay ko. Tulog naman yun ngayon. Kuan bante nita deliver report. Ha? Good morning. Tulog sa ko. Okay mga men, itlip ra ko og mga 30 minutes para dili kay ko katulgon sa biyahe. Itlip lang 30 minutes. Dayon matulog po ko ron sa ako ang hanap buhay nga delivery boy. Mag-deliver na po ko. Dayon dili na ako videoan ang kadalanan ha. Sa istorya lang ta. Sumo ng dalan. Ang mayo mo ko na ni mag-istorya ta. Istorya ta butbot. Istorya ta o katan kanang mga mayo ba? Mga mayo. Okay? So, next video na po ako dito na. Pati po kayo na mag-video ko niya. Drive, no? Dapat concentrate juga sa imong gidrivean. Labi na kay nangadlawon ko ganina naman na malauna gid mi nang lakaw. So,
sayuhon na lang na akong deliver ron. Dapat unta-unta di ay mag-deliver ko unya pang hapon. Kaso lang naman ko'y isa ka miner na mo nga mulakaw siya og udto. So napugos na lang yung ko og deliver karon sa'yo sa marong oras mga alas 8. So deliver na lang ko para mapas na ko siya. Dako-dako man po ito ihagod o baryo noon. So kuan istorya na lang tayo ni kabot dito ha. Istorya gud atong istorya na ni kabot mo dito istorya na po ko kuan nahanap po ko yung may istorya og na may istorya balik-balik no balik-balik. So mga men buhat ako din nga video para na ako ikapon buhat ko video ako'y content buhat punta sa dagat kaso lang di man pwede o kuan god ang cellphone ako magkumpa akong cellphone so mayon ta kung na-sponsor na baka naman action cam na lang mag-content taog dagat-dagat naghanggang tag makita sa dagat nga mga food pwede na to makaon bahala wa tayo sweldo makapanagat na ta busog na baka naman action cam tsaka port kupre na biya ta tag na maluoy na to sponsor og action cam kaya akong tapat ron may sapi tent na kong dagat-dagat sumato namin mga men kaya naman sige na bye-bye okay mga men update na ako niyambot na ko sa Burj Diliberan na ko sa lugar sa Maranding na ko sa Maranding Lanao del Norte Life Giver Maranding. Okay so nana ko dire sa Pormerong Diliberan mga mena tay sa akong pagbiyahe kanina ba atulgon kay ko doon sa akong gibuhat naminaw music nga saba-saba o kakanta-kanta o yaway tut ay para siga-siga mata na yun dili kayo atulgon nakalugar-ugonong okay storya na punta yaw ta para naatay video na ako karon pwede ba ni ano sa maning lugar ni akong videohan ang lugar ano yung lugar na mo dapat may deliver malakaw na me bye so nyara pod okay, dire na po ta sa ikaduha na itong gideliveran. Kana nga bulay, kana siya. Muna itong gideliveran ikaduha ha. Ay mo katingala na, nasa sulod ang tawa na. Okay, maraming deliver, matur po me. Bye! Okay mga men. Unong sa takadjot kaya natin palito na. Palit sa tao katong cable tire ay ibo siya gina basta kay pangugot o na palit ta ga palito na palito Abi pero tayo. Tabuka. Namoy, ito cable. Tay. Cable tie, nasa pikas. Nasa pikas. Namoy mga nets ko dito. Oh, salamat. Saan yung net lab? Men, balik ko kay kanang takapamidyo dito kay man makapiright ta kay music biya
balik na lang ko, di ko kapamidyo. Ate, po kayo maglakaw-lakaw, imbis mag-istorya ta. Di ta ka-istorya, kay na background music. Yawa, kuyawan ko! Ganda! Aha! Di mata ka pamalong na yan iugan niya yung... ka! There's something, di ba? Isang tao na. Yo, nakayo, mig na tan asa kami padulong ato lagi wa kaya mong ipangdilibiran oy maluya woo kapoy na ko sige lang ko kanan ni asa na ni dapita ni layo ano kaya mga minors nga layo ito lang para lang makakaon gamot na lang kita gaton. Nag-all pagyug ko kay lagi ang starter ni nagkabuang nambot lang yun ani adok mo kumupalong ani handicap asin niya og madayunan ni may kaulin layo na rabani buyag si bako apatunahan ay mag-deliver pa me o pero ako natanaw di ba niingon ko nga tanaw na ko pero ako natanaw kay dito na lang may deliver eh. Hatod na mo itong computer ron pisonet dito pa niya ako ni mapalong may yung talagang dili makuhan makauli pa may simbako buyag botog maniod to pa midaanan eh so stay tuned mga men ha iwas tag-deliver dayon dito na po kumutiwas yung istorya ini pan i-deliver na mo sa pisonet naman may pisonet nga i-deliver ay god kay ipalit to mo ang pisonet sa una nga wala na gamit sukad atong pag-pandemic naputol na ang manulaay wala na kayo mutol-tol og dula napoy nagbalay sa muang inahanak ko nga laway kay mga bata saktor po na kay uso ng kawat ron kasi na mawala niya sa balay kay siya kinsa yung solo di ba saktor po na nga kundangan sa namong pisonet paligyan na lang namong unit mo na lang mapuslan so stay tuned mga men ha vlog namin kay ning balik na akong amo stay tuned wala ko kay istorya ganina mga men kay nabisi ko na ako gilantaw lagi kapag sa kuhan kaya naniod to rin pag-uman karon pa uli na me kapit sa mig 7-Eleven kay ang kape sa kay katulgo na kay ko katulog itong sa to 78 ba to basta na hinana nga kape o to kung kuhan papalit kay slipoy na ang bata so kinahanglan muinom ko to para igo po pag abot sa balay ay dapat yung katulgon ayon nami diri dapita nami diri 7-Eleven dili sponsor ha napami dire padong pami pauli dugay kay to ning palit og kape na ko kape nga bugna tiwas na lang ta sa balay dito na ko mag in video ba mag in wala na in di ba diri na lang kung kuan
wala mo na boring sa kong video karon. Siya ko'y klaro content. Please na lang ko like and subscribe dayon kuan. Mayong unsa man ron? Udto. Mayong udto sa tanan. Bye-bye.